Kaya mag-ayos siya. Ay, ikaw meron Joy? Ha? Sige Joy. Tas mo siya. Naglaro man ko. Sabay ako. Kurong na. Ang video na. Ye. Makakiko ba? Paligot ako pa, be. Dire, mana kaligo. Di ba, ingana ba? Rasa guys. Unang kuan. May premier jeans. Masih premier lagi papiyong siya. Di lang ko maimpel ay kay mabasa ko, di ko pabason. Ara. Siya guys. Vlogger kasi si Uncle. Kaya ganyan. Mura ka na. Ya. Ara ba ka? Ha. Ara ba ka? Tiga, go. Upo siya. Punta, asa? Asa balon? Di anak na orang ni dia. Ayo ko. Apa? Anak. Oh dia ka di ka misdog dia ka. Di ka misdog. Uy, ikaw bakas balon kay kan dito. Ah di ka pa balik sapon. Kay na. Ah, wala. Akasad. Wala ka. Kaman sa kaligo. Wala ka. Ano basa? Dil. Nay, premio. Pagbalik, gamay ka ba? Ay. Naku kayo. Sarap.